Okay, so mayong adlaw na sa tanan, no. Una di ay daghan daghang salamat sa mga bata ug sa mga ginikanan nga nag-subscribe sa atong channel, no. Nya nagsubaybay pud sila, no. Daghan kayong salamat. Unta kamo magpadayon. Nya ako pong paningkamutan nga kung unsa man ang inyong gi-expect, no. Ako na siyang ma-deliver sa inyo. Pero kung na may mga pangutana, pwede niya pun mo comment sa, no, i-comment ninyo kung na-satisfy na mo, pwede mo like mo, no? Pwede sad og mag-comment tapos mag-like mo para mas ma-notify ko. Then kung sa may inyong mga pangutana, ako na siyang tubagon. Okay, so katong mga wala pa maka-subscribe sa atong channel, akong giawhag ang tanan sa pag-subscribe. Unya i-on ang ato ang notification bell kay para ma-update mo sa tanan nato mga video nga i-upload. Okay? Unya pahibalo po sa tanan, no, mamalihog lang po ko, mahangyo ko nga i-follow po ta sa ato ang Facebook page. Ang atong Facebook page is ibutang na ko sa ato ang description link. Okay, ang link sa atong nasa description. Okay, so for this morning, ang ato ang buhaton is unsaon na to pag multiply sa simple fraction. Actually, na ako i-prepare nga for, no, upat ka part. So nata sa part 1 karon. Okay? Kay para hinahinayon lang nato, di lang kay nato biglaon ba. Okay? So sa pagsugod, mag-review sa tagkadali kung unsaon nato paghimo sa mixed fraction into improper fraction, no? I-change nato ang mixed fraction to improper fraction. Unsaon man to siya? Pananglitan kung naa kay 1 and 2/3. Okay? Unsaon man nato na siya paghimo nga improper fraction. Okay. Kini siya nga process, the same lang ni siya nga process kung unsay katong bisag unsa pa imuhang mixed fraction, no. So kung na kay 1 and 2/3, ang buhaton lang nimo ana ang kanang iyahang denominator ug ang whole number imo ra na siyang i-multiply. Okay? So karon kay ang atong denominator kay 3 man, yang ato ang whole number is 1, so kung i-multiply nimo siya, that is equal to 3. Tapos ang kanang iyahang product ug ang numerator nga 2 imo na siyang i-plus, ang answer is 5 kay 3 plus 2 is 5. Tapos para sa imuhang denominator, kung unsay denominator sa imong fraction, imo ra na siyang kopyahon. Karon kay ang denominator man sa 1 and 2/3 kay 3 man, so kopyahon nimo na, that is 3. So ang imong improper fraction is 5/3. Sa ato pa di ay ang mixed fraction nga 1 and 2/3 equivalent din na siya sa 5/3 or pareha ra sila value. Okay? Next is unsaon na to pag-reduce sa fraction to lowest term. Kahinumduman nga importante ra bud kay nino katong sa atong previous nga video, importante kayo nga makabaluta kung unsaon pag-reduce sa lowest term or sa simplest form. Kay maura ba ni atong basihan or atong buhaton yun aron ma-finalize na to atong answer. Pero sa laing bahin, daghan pug kay na siya pamaagi o daghan pug kay na siya gamit, no, nga dapat yun makabalo ka unsaon pag-reduce sa fraction into lowest term. Okay, so pananglitan kung naa kay 5/10, bantayan nimo nga ang 5/10 is improper fraction. Unya gagmay siya numero, basin makaingon ka nga uy, murag naka-simplest form naman kay gamay man siya numero. Okay, so i-check nato kung ang 5 ba ug ang 10 do na siya greatest common factor. Kuhaon sa nato ang ilahang mga factor aron makuha nato ang GCF. Okay, unsa may factor sa 5? Ang factor sa 5 is 1 ug 5. Ngano man, pag i-times nimo ang 1 sa 5, equal siya sa 5. Sa 10 pod, ang factors sa 10 is 1, 2, 5, and 10. Ngano man, kay 1 times 10 equals 10. 2 times 5 equals 10. Kabantayan nga ang factors sa 5 dunay factor nga 5. Then ang 10 pod na pod siya factor nga 5. So common sila, no? Muna siya greatest common factor sa 5 ug 10, ang factor nga 5. Kay unsa may gamit anang factor nga 5 or GCF nga 5? Himuon nato na siya or gamiton nato na siya as divisor
sa numerator o denominator. Okay? Karon, kung naa kay fraction nga 5/10, ang buhaton na i-divide nato na siya sa 5. Okay? Karon, pag-execute nimo or pagbuhat na nimo kanang 5 nga nasa ibabaw, i-divide nimo na siya sa GCF nga 5. That is equal to 1. Tapos ang kanang number sa ubos nga 10, imo na siyang i-divide sa 5, mao nang mahimo siyang 2. So kining 1/2 mao na yung ato ang lowest term or simplest form. Sa ato pa di ay ang 5/10, kung imo siyang i-reduce sa lowest term, equal na siya sa 1/2. Buot pasabot, pareha ra pod silang value. Nakuha? Okay, nga na ra siya kasayon. Okay? Ato lang ni siyang kahibalo ko nga ako naning nahatag sa inyo nga previously, pero sa akong gikaingon na pod nga dili man ta mahimong mamaayo or ma-master sa mathematics kung dili po nato balik-baliko ng atong mga nakatunan, kay aron mabait kanunay ang ato ang utok, no? Sa kung mabait na siya, subot pasabot masag-o na nato na. Okay, ma-memorize na nato na siya. Okay, next is agto na ta sa ato ang main topic. Example, kung naatay 5/10, i-multiply nato sa 7/2 or 7/2. Unsaon na siya? So, i-rewrite sa nato 5/10 times 7/2 or 7/2. Daghan ang pamaagi. Okay? Pero i-check sa nato, kay daghan naman po mo gamit ani cancellation or cancellation. Okay? So, pwede sa dog kanang i-reduce nato sa lowest term daan, pero in this time di na ta mo gamit og i-reduce sa nato para di na kay mutaas ang ato ang solusyon. I-diretso na lang nato nig multiply ang 5 dito sa 7. Anyway, gagmay man pud kay itong numero, no? So 5 times 7 is equal to 35, no? Una tong buhaton, i-multiply ang duha ka numerator kanang duha ka number nga nasa ibabaw, tapos ang kanina pong number sa ubos ato na po na siyang ipang multiply. 10 times 2, 20. Okay? So, kaning 35/20, mao na siya karon ang product sa 5/10 times 7/2. Pero, kabantayan nato nga ang 35/20 kay improper fraction. So, unsay buhaton? Kailangan nato siya i-simplify or i-reduce sa lowest term. Sa unsa nga pamaagi? Kailangan i-change nato siya dito sa mixed fraction. Okay? So, sa pag-change nato sa mixed fraction, ang akong ginatudlo sa inyo ha is kanang pagkuha sa GCF. So, kuhaon sa nato ang GCF sa 35/20. Ang 35 na siya mga factors nga 1, 7, 5, ug 35. Nga naman, 1 times 35 is 35. 7 times 5 is equal to 35. Very good. Now, ang sa 24, ang factor sa 20 is 1, 4, 5, and 20. Okay? So, but masabot, pag i-multiply nimo ang 1 sa 20, 20. Pag i-multiply nimo ang 4 sa 5, 20. So, mo na siyang factors sa 20. Karon, ang factor sa 35, nasa factor nga 5, the same dito sa 20. Sa to pa, ang greatest common factor niya is 5. Okay? Karon, sama sa ato ang nakuha dito during sa atong review, ang sunod na tong buhaton, kung makuha na nato ang GCF, is ato nang gamiton as divisor sa numerator o sa denominator. Since ang ato ang fraction is 35/20 man, so gamiton nato ang 5 as divisor. Sa numerator nga 35, i-divide mo sa 5, that is 7. O sa denominator nga 20, i-divide nato sa 5 is equal to 4. Diba? Nigamay na pag-aya tong number. Na-simplify na siya pag maayo. Pero, ang 7/4, improper fraction ng gihapon siya. So, sa ato pa, dili pa siya mao ang atong final answer. So, unsa may buhaton nato? Ang atong buhaton is i-divide nato ang 7 sa 4 kay para mahimo na siyang mixed fraction. Okay? So, continue ta.
Ang atong fraction is 7/4. Unsa may answer kung ato na siyang himuon nga mixed fraction. Okay, una na tong buhaton ang kanang 7 nga numerator, kanang number sa ibabaw, imo na siyang i-divide sa 4. Ayaw gyud kalimot nga kanang number nga nasa ibabaw kailangan nasa sulod sa division house. Kay pag mabaliktad gali na siya, wa na sipyat gyud imong gibuhat. Okay? So 7 divided by 4, that is equal to 1. Then i-multiply nimo ng 1 dito sa 4, that is equal to 4. Then minus, i-subtract siya, 7 minus 4 equals 3. Okay? Kung i-divide mo ang 3 dito sa 4, cannot be na siya. Kay gamay man ang 3 dito sa 4. Sa to pa na kay remainder or sobra nga 3. So diha na lang kakutob. Now, unsa na isunod nimong buhaton? Ang sunod nimong buhaton is katong quotient nga 1, imo na siyang himuon nga whole number. Tapos ang imong remainder nga 3, himuon nimo na siya nga numerator. Ang imong denominator is kung unsay imong divisor, which is 4. Sa to pa, ang 1 and 3/4 mao na ang imuhang answer. Okay, di ba? Dali ra kay no. So ingana lang siya kasayon. Okay, so again, I hope nga kini nga short video makatabang pag-ayo sa inyo ha, no? Pero kung napay mo kalibog, pwede gyapon niyo balikan og tan-aw nga tuwang video niya. Ayaw gyud mo pag-skip kay aron ang every detail, no, ang kada detalye inyo gyud magsubaybayan. Unya pagkahuman og kung nagyud mo ipangutana gihapon, so drop ninyo ang comment, no? Mag-comment lang mo. Then paki-strike na lang po sa tuang or paki-hit na lang po sa tuang like button. Okay, nya i-share kung gusto niyo i-share, no? Mas maayog ma-share kay aron daghan ang makakita ni nga video, daghan po datong matabangan nga mga bata, no, og mga ginikanan nga dunay grade 6 karong panahon na. Okay, so kato lang and then see you next video.